karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kami nga ining tapita ko makapi'i. Huwa ba kayo ungo tinino? Aw, kung doon ay ungo nga magpabuang-buang usod ining kwarto ni Sir Hans, madunggaban yun siya na ako. Nalimpyo naman ang iyang kwarto. Kining iyang kama na lang ang ilisan ako gapin. Oh, uy. Unsa man natagka? Oh, cellphone man na. Oh, cellphone gini nga, daan-daan na. Oh, lupat na din eh. Ako na i-charge. Kinsa mo ka ng cellphone, no? Dili mo sa kang Sir Hans. Oh, ara matubag ako pangutana. Ako na i-charge. Kaunadong Hans. Oh, di ara oh. Soft diet karon ha. Wa ko'y gana. Dili na kabata kuya nga magpadaog lang ka sa way ka nang kaon. Biyay ko ninyo din eh. Dili na mahimo kuya. Kent, maguwang ko nimo. Igsuon sa kunin mo kuya. Ang makaayo ra gyud nimo ang akong ginuna. Kuya. Wa kay laing mahimo karon gawas sa pagsunod sa gustos doktor. Kana kung gusto kang dali nga makagawas dinhi sa ospital. Uy, ma-charge pa gini ng cellphone na. Babae gud ang tagiya ini kay pink man o casing. Nya, may bato-bato pa. Ay. Hello, Kara. Anihon ako sa kwarto ni Sir Hans, ha? Ginoo. Dili lang unta masuko na ako si Kan. Kami supa ko siyang gusto nga. Ubiya ining baya. Pero nga no, sad ka, no? Hindi man kayo makadot as in dot gyud sa akong kasing-kasing ang kasuko ni Sir Hans na ako. Labi na karon nga. Nadisgrasya siya. Mura man hinuon og ka. Naluoy ko niya. Hain mo tagaw isa-isa ka. Ha, Kent? Sa dapit nga dili nimo siyang kitaan. Magkatago lang siya na ako kung patay na siya. May plano kang patyon si Ayesa kuya. Papasa na si mong nahuna kuya. Kay dili jud ko musugot ka doon na kay buhatong dautan kang Ayesa. Dili mo siya matago gikan ako. Hantod sa hantod, Kent. Piyans, unsa akong buhaton ha? Aron maulian ka na sa imong kasuko kang Ayesa. Wa kay buhaton. Kay di ni mawa. Tubagan ang nanawag. Hello, Frank. Oh, may client na magig-meeting ugma? Sige. Asa man ang meeting? Ay, nakatuog man ko din yung kama ni Sir Hans. Uy, ang cellphone din akong charge. Nag-alarm man. Napuno naman din eh. Alas 10 naman din sa kapi eh. Pero, ano ni alarm ni alas 10 sa kapi eh? Ako ko nung i-on, B. Hala, may on cute. Uy. Hala. Naong maninikara ang niya sa wall? Kung mauna, si Kara ang tag-iyan ni mong cellphone?
Ikaw di ang tag-iya, Kara. Pero, manang kitaguan naman ni Tias Ilams kama ni Sir Hans. Mura manig nalimtan na lang. Mananaw na sa ko diri og video, Pi. Hello guys! Welcome to my vlog! Karong adlaw ka uwanon. Nakikita mo na nasa kong loyo? Okay na ang bahay sa akong mahal. O niya, mao na ang iyang gipromise nako nga among puy-an kung makasal nami. Nindot no? Kana lang una. Bye-bye! Mag-vlog kita, Asia. Kining usa na ka-video na sad. Ayaw mo pagsapa ha? Kay akong isurprise si Han sa iyang paboritong cheesecake. Hello, mahal! Tanawa nga akong surprise nimo. Wow! Cheesecake! Hudda na ha? Siyempre! Hello, uy. Kahapi kita nilang duha, uy. Mihuot mo ninoon ang akong dukhan. Maugid ay nga dili malimtan ni Sir Hans si Kara. Kay sweet man kayo siya. Mahal pa kita nilang tinawag ka na eh. Kara, sorry kit kayo ha. Naputo lang inyong kalipay tungod na ako. Looy na kayo karon si Sir Hans. Kay bao baka tuwa siya karon sa ospital. Nadisgrasya. Nahibaw ko nga kung buhi pa ka karon, dili mahitabong madisgrasya ang imong mahal. Kay dili man siya magkupok-kupok. Ako gyud ang nakaingon ining tanan. Sorry ha. Ako lang wala ning tagkuhan ng imong cellphone ha. Nangimang, ikaw na ibahala ni Kuya Hans din sa ospital ha. Ay, sabang ka. Doon kami meeting sa usa ka kliyente, kami ni Frank. Aw, kanak yun dong. Ayaw ikaw pagsunod sa imong magawa nga. Kalimta na lang ang trabaho, ha? Ayaw kabala ka manang. Maningkamot ko nga, mapadagan ang negosyo ni Kuya Hans bisan ko na naluya pa siya. Sige, sige dong. Pero nang, ayaw di padaog niya ha. Ay, oo dong, oy. Dili mahimo nga muanhi pa si Ayesa din sa ospital. Ato gud siyang patuhuon nga minayas na si Ayesa. Aron maningkamot yun siya nang. Nga maayo siya dali. Oo dong. Kumusta naman ta si Sir Hans sa ospital, no? Mura masog may action ko kabalakas yung kaimtang. Unsa ka, ano kun maglisod na siya sa paglakaw. Samot na gitingali nga mag-wild siya. Ang cellphone ni gihatag ni Kent na ko. May bagting. Si Kent. Hello, Kent? Kumusta naman ka diha? Okay naman ko diri. Wa naman ko abata. Nahibaw ko nga dili ka madlog. Ang bot ni pasabot ko na nakatuog ka ba tarong. Di man ka natuog. Sa kwarto ni Sir Hans. Ayaw na pagkatuog niya. Ha? Kinahanglaan to ka matuog sa akong kwarto. Aron dili makasuod si Kuya Hans dito o ako. Ngano tay kun adto ko matug siyang kwarto. Wa man bitaw siya dinhi. Dili ko gustong maanad ka sa kwarto ni Kuya Hans Ayesa. Sige. Matrabaho na ako. Ikaw na ibahala sa mong kagalingon. Sige, Kent. Salamat ha. Pagtarong lang. Kung malipay na ko. Ngano di ay? Tagiwi day ko. Katarong na ko. Ay, naarasa ka ng imong sinultihan nga way klaro. Sorry. Amping ha. Ikaw, Sab. Amping diha. Di mo ko kinahanglan mag-amping diri kay ako namang usa. Ikaw ang pag-amping sa imong mga lakaw. Mag-drive ra ba ka? Tanaw gid kalsada ha. Ayaw sa mga chicks kay masuko si Ma'am Claire. Misirit ba yung tabi ng imong ba? Wala ko chicks karon ay. Ikaw na lang. Uy, bugal-bugal ay. Sige na. Bye na. Bye, ingat. Bye. Bye. Bye na lagi. May bye na bitaw ko. Ikaw ang babae. Ikaw ang unang mo-off sa cellphone. Bye. Bye. Us. Kalisis. In love na ka, no? Nang imang? Naa ka diya sa akong luyo, nang imang? Hala ka daw, murag dili naman ni maayo. Ha? Ang ibog maguwag na suko og maayo ni Ayesa. Pero ikaw mura og
Love kay di mo si Aisa. Agoy! Nang, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!